nakahinumdum ko, dunay kanang popular kaayo nga murag part sa parlor games kani adto. Katubitang pantomime. Kahinumdum mo, anak? Kahinumdum mo, oy, kay syaro sa inyong edad. Pero ang murag napulihan man ang pantomime mura og kanang ang enjoy kaayo pod sa kanang parlor games kanang paint me a picture, no? Remember mo anang paint me a picture nga we are grouped into small groups nya palalitan dunay tulo ka grupo nya miingon ang kanang MC no sa parlor game. So, paint me a picture of busy workplace, office place, ingon ana. O ya, naalay mga siguro 1 minute or 30 seconds nga i-perform na, ipurma sa mga mandudula, unya freeze dayon, no? So, that is more popular siguro karon nga ginabuhat pagyapon. Pero katong pantomime kanang kuan siya, enjoy po kayo na siya nga klase sa dula. Nga, kanabitawang gestures lang, ato alang lihok. Wala gyoy amount of, wala even a single word nga isulti. Unya, tagnaon sa uban kung unsay giportray sa sa nagbuhat sa pantomime. No? So, ako ni hatag lang kog idea kay murag nakainomdom ko ana nga kanang nga dula. Now, effective kaayo nga form of communication ang pantomime kay you have to do it sa total silence kay wala goy isulti, no? Kunya basta kay maayo lang kaayo mo act ang tawo nga nagpantomime, matagnaan dayon kung unsa ang iyang buot pasabot sa iyang pantomime. Mga igsuon nakaunahon ako bahin sa pantomime tungod kay diya sa atong unang pagbasa karon nga gikan sa basahon ni propeta Ezekiel, murag mao ang gibuhat, nagpantomime si propeta Ezekiel subay sa instruction o mando kaniya gikan sa Ginoo. Ka-remember ta, sukad atong adlawng Lunes ang atong pagbasa hangtod sa sunod semana. Sa unang pagbasa, kuhaon nato gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. At kining mga niaging mga adlaw, gahapon no manggoy piyesta, no? So wala nato gikuha ang basahon gikan sa propeta Ezekiel. Ug diri sa basahon ni propeta Ezekiel, makita nato nga creative kaayo si propeta Ezekiel o ang Ginoo sa ilahang pagpadala sa mensahe ngadto sa katawhan nga Israel. Mao nang karon ang atoang pagbasa sa ang atong unang pagbasa na naman ta sa chapter 12. Pero una pa ni ana, doon na pa'y duha ka higayon nga murag ning gamit gyapon og pantomime si propeta Ezekiel. Sa chapter 4, gitagaan siya og instruction sa Ginoo nga pinaagi sa paggamit og katong mga bricks bitaw nga gibuhat pinaagi sa clay, no? Iyahang i-portray, ipakita niya kung unsang mahitabo sa nasod sa Israel, kung unsang mahitabo sa syudad sa Jerusalem nga kini magunob, no? The destruction of Jerusalem. Ipakita niya pinaagi ng maong kining pantomime. Ang chapter 5, more effective. No? Epektibo yun siya kaayo tungod kay nagkuha og kanang espada si propeta Ezekiel ug iyahang gibalbasan ang iyahang ulo, giupawan niya ang iyahang ulo sa iyahang buhok. No? Gishave niya pag-ayo. Nga, ang mensahe nga ingon ni ana ang buhaton sa mga laing nasod nga maoy mo lusob sa nasod nga Israel ug maoy ang buhaton nila sa ilahang mga sahari
No, pakaulawan nila, ilahang shaven ang buhok sa hari. So pinaagi niini nang hinaot si Propeta Ezekiel ug ang Ginoo in a very creative way to communicate to the people ang mahitabo kung dili magbag-o sila sa ilahang kinabuhi. Ug karon, klaro kaayo, nindot kayo ni nga pantomime, mo ginang real nga pantomime. Ang instruction is, sa kadlawon pa lang, mamutos ka, okay? Mamutos ka, ug lakaw, ingon nga kanang gipalayas ka sa imuhang kaugalingon nga syudad. No? Ingon ana. So, ang tanang aksyon ni Propeta Ezekiel, gikan sa pagpamutos sa iyahang mga gamit, na personal nga gamit, ug hangtod sa iyahang aksyon mismo sa paggawas. No? Ipakita niya nga siya naulaw, kay nagunob ang nasod, no? Unya nga mugawas siya. Gani sa iyang pagpagawas sa syudad, kinahanglan magbuhat pa siya og buslot nga gamay. Og sa paggawas niya sa maong buslot nga gamay, gawas na sa syudad, tabunan niya ang iyang naong. And that means that it is going to be a shameful, no? Ulaw kaayo nga buhaton. Nga tungod sa kaulaw o kasakit sa gibati, di na siya, yan tabunan ang iyahang nawong, aron nga dili siya kakita sa yuta. No? Oh, ingon ana ka creative ang Ginoo sa iyahang paghatag sa maong mensahe. Ang ilang panghinaot nga unta masabtan sa mga katawhan ug nga tungod niini effective nga form of communication nga magbag-o sila sa ilahang kinabuhi. Although nasayod ta nga sa tinuod lang, wa magyud sila naminaw sa maong mensahe sa pantomime ni Propeta Ezekiel ug nga nahinayon yun diha sa kasaysayan nga gigunob yun sila sa nasod nga Babylonia ug gidala ang daghan kanila ngadto sa nasod sa Babylon isip mga bihag. Nga igsuon, effective kayo nga communication ang gigbuhat sa Ginoo. Dili lang pulong nga pinaagi sa maong pulong gi padangat sa Ginoo ngadto sa katawhan ang mahitabo nga kalisod kun dili sila magbag-o sa ilahang kinabuhi. Sa laing paagi sama sa atong giingon, gamit siya og creative ways, more creative ways. Pantomime, paint me a picture. Nga igsuon sa kung atong tan-aw ng atong kasinatian sa matag adlaw, gikan sa ordinaryo o kanang ingon ta og ingrande nga paagi, gikan sa dako o gamay nga paagi, ang Ginoo nagpakita sa iyang naghatag sa iyang mensahe sa mas creative nga paagi. Hinaot nga sa matag adlaw sa masa atong Ginoo pinaagi kay Propeta Ezekiel, ang hinaot siya nga makakita kita sa maong kahulugan, makuha nato ang maong meaning sa mga pangitabo sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amen.